Hello guys, good morning. Welcome back na po sa atong channel. Kumusta ka mga tanan guys? So for today's video, ang atong pag i-topic karon nga video guys kay atong istoryahan kay about sa listahanan sa atong utang. Listahanan sa mga utang diri sa tindahan guys. Ang kuan man god karon nga to guys kay ako anang giusab ang ako ang listahan. Sa una kay ang ako ang ginalistahan guys kay kaning nga lagbok. So dunot na kay siya guys tanawa. Guba na. Nya still gigamit man gyapon ako guys pero ako na lang ning gamiton og nay magbayad nga last year pang utang ba niya. Na diri nakasuwat so diri nako pangitaon. Kuan gyapon ni nako nang gigamit kung alay magbayad. Pero sa pagkakaroon guys kay 2024 naman, so kailangan na nako kinahanglan na nako magbag-o sa kuan listahanan kay guba naman lat ini, so dili na nako pwede siya gamiton sa nga tuig kay guba naman. Although may mga pages pa siya guys nga available, pero gamay naman lang ako na lang ning gamiton kung mahuman na ni pabayad diri ang nakalista. Nya ako ni siya gamiton kaning mga pages nga bakante available pa sa scratch na lang. Una ko ipang lista-lista. Karon kay 2024 naman, so mao na yang ako ang gigamit sa kanang bag-o nga ng utang. Kani, index card nga 1/2 guys, mao niya siya. Ang ako ang ginalistahan na, for example kani, di ba? Ara Mao na siya ang akong ginlistahan. Nya kana kana mga listahan ni sa kuan guys. Pero dili sad ni tanan nasuwatan ako ha. Kamay ra man ni. Kani mao ni tanan. Kani kay mga blank pini, mga blanco. Kadag kung maubos din ako guys, kung ngani kadaghan pila ni ka page o pila ni ka buok nga index card 100, nya maubos din ako so 100 ka tawo ang aray utang sa akong maluya ta. So wa na ta pahunan na nako, puno na sa utang. Balik ta guys. Kani ano siya na ang ako ang ginlistahan. Kana na dire gisuwat man ni sa scratch sa papel nga scratch. So ako na lang gi-staple na lang nako dire gi-attach kay para kuan mao man ni ngani kapoy naman hindi man sa kapoy anang hasulan ako ba kay lahi mang giutang na ni si Manang man, so gi-attach na lang nako kay para dili na nakon mautro kay basin si Manang man nakahibaw sini kung nano giutang, kung nano ang giutang, so gi-attach na lang nakon nya. Kani guys ang sunod na kong buhaton kay ang nakanindot man gud guys tong ani ang imo gamiton index card kay hapos na lang, sayo na lang ang pagpangita. For example dire sa amon kay sila ni Manong, si Manang o kagang akong pagumangkon kanang magbantay man dire sa tindahan usahay din matimingan niya ari mangutang. Kung sa logbook man gud guys dili sila molista dire kay hasulan sila pagpangita kung hay na to nga ngan hay na ngan sa tunya. Then kung may magbayad naman po dili pud makabayad kay pangitaonon pa man diri nya si Manong, labi si Manong hasulan man na siya mangita sa mga lista. Among naka-decide ko guys nga nakuha lang ini nakon nga ideas sa paglista kay sa amon dire kwan nang may tindahan lat gyapon siya dako nga tindahan nga amoy ni ang iya style index card, then issued naton siya sa kani nga brown envelope ni nang pares gani sa pagsudlan sang una sang card guys, di ba sang una kay ang card issued man dire sa brown envelope na ngani. So ingani sa akong buhaton issued na kon siya dira tagsa then andire kay butangan na kon sang pangan ay para kung may magbayad nya wa ako dire sila lang ni Manong, so sayo na lang ang ila pagpangita kay kani dire butangan may ngan or dire na kon ibutang, so sayo ra kayo ang pag-open, sayo ra kay ang pagpangita sang lista, dili na nga balik ka lang kay wa dire si balin na. So ang kon man gud guys kung musuti nga wa dire si balin dili si Manong mo dawat sang bayad, ang resulta dili na gayud makabayad, di naman mo balik abta na lang sang sunod nga tuig di gihapon makabayad. Experience ko na guys, ari na sa akon dire. Mas maya tong magbayad nya bahala kung wa ako dire sila lang ni Manong kay kung nakashoot siya sini nga envelope makitaan matanaw ang record makabayad kaysa sinawa ako dire nya dire sa logbook tong taon di mo bayad kay pabalik lang di mo dawat sa Manong wa na di na gayud mo bayad guys, wa na tutud sara og hap ni bayad, so alkansita. So sa amin nga aton buhaton guys kay para dali para mabayad kung may magbayad madawat nila ni Manong. So karon ato ning butangan og pangalan. So ang akon idea guys kay magunting ta aning index card kani magkat ta ani de og napo kakat kay kuan man nya atong ipapilit dire. So ingani lang ni guys no
kaning ato ang buhaton diri atong mga kuan sa tindahan guys. Magkadugay kitay bantay sa tindahan guys, makakuan man kitay idea kung ano ang mga yan buhaton sa kanang kuan. Kay ini siya struggle kuan mininakon guys, matawag nga nang struggle ato sahi ba kay puy-anon kay ukay-ukay sang kuan record niya. Kung di dahil mo makitaan, masuti balik ka lang kay pangitaon panahon. So ang resulta dili na mo balik man, magpalit na dili na matunin mo, di naman mabayaran ang atong lista. Lain man laki ayo nga mo kuan ka nga ay ang imo kuan na di ba, mas may itong nakalista, naka-shoot siya sa amo sini nga envelope. Sunod guys, atong buhaton kay aliglo atong kuha tayo sa atong balik guys, kaya ato dito ani so mas okay kung diba siyang kuno guys. Bakay dugay naman ako nakitaan, then wala lang ako gi-apply diri sa akong tindahan kay napa man ko record book, then mao lagi to ang kanang nagkadugay kanang kuan man kay si manong nandito usay magbantay, then hasulan man siya mangita ani sa record book. Mao na siya nga ni advice na lang pud siya nga tinganion siya na pud nagsuggest nako guys nga tinganion og style kay para kung nay magbayad madawat niya ang bayad. Dugay na niya nga gikuan ako i-suggest, pero na wala lang ako gi-apply kay lagi ara pa man ang record book na sad no pakabungbulang pud ko. So mao na siya guys, usahay kanang ato ang mga suon nga naa sila mga suggestion sa atong tindahan, kung kaya naton nga i-apply na nato diri kay usahay makatabang man pud na. O di ba ani nana siya pangan, nana siya ibutangan sa pangan guys, then ato ning butangan og so mao na to siya guys, nay nagbayad sa utang nahulong sa kakadiyot kinay nagbayad. Mao na to ang nag-con jud ani nako guys nga ingani on kay si Manuel kay mas dali man siya kung ingani on og style nga butangan naka-envelope siya, din butangan og dali lang pangitaon ang lista. Banahan mo guys, i-apply po ninyo sa inyong tindahan kay para dili na ma-hassle og pangita ang inyong mga backup mga kauban sa tindahan niya. Hasulan mangita sa logbook sa inyong record book. So mas nice ni nga idea, i-apply sa ninyo guys para daghan ka. Ako ang gipalitan ning brown envelope guys kay napo lang sa kabuok kay kuan pa man gi anam-anam raman ako. Sunod ako ato sa bantayan sa lungsod, magpalit ako tuog pila sa kabuok para sa mahibilin nga index card nga na ay mga lista. Kuan lang jud ani guys kay kuan lang jud sa kanang di creative lang jud. Hinuon kani kay bukas to man jud kay hinuon ani. Kay magkinahanglan ka index card, envelope, then kani glue. Pero at least sayon na lang kung naay magbayad nya. Kung magpalit ka og listahanan, palit sa nang logbook, mahal-mahal man po, di ba? 100 200 kapil man po na siya. Depende kung pila ka page. So, kani na lang. Nga kani kay dugay-dugay man po nimo nga magamit. Dugay depende sa mangutang kung kuan. Kay kaning index card hinuon, dali ra mapuno kay daghan mag-ilista kada kuan. Items ilista man jud nimo nya. Dali niya. So, ang imuha na lang ani kuan kanang index card nya magasto ka kada kuan og piso sa lapi. Pero kamera man na guys. Kaya ra kay na. Kani last okay, muna siya guys. Ako na napapilit. Then, ang kuha na ni, butangan na lang natuog pangan. Oops. Yan na lang, mauga na. Ato usan ning ikuan guys. Then, kung mauga na, butangan natuog pangan. Ano na siya guys kana. O di ba klaro kay diri butang. Jose Rizal diri. Juan Emilio Aguinaldo. Sunod unsa pa na nga mga lan kinsa na ang mga lan. So sayon ra kayo makita na dayon kay ibuta diri butang nato sa ilong pangan. So dali ra kayo pag chick sang na iutang. Okay, ang kuan na ni guys. Bay-bay naman nga lista. Ato ara pilion ani diri ang ato ang isod sa dili lang sa mga isod na tanan. Kani number 1 diri kanan.
suot na to ng maymay. Oh, kani, yan na. Then now yan yung index card. Duhan na siya ka index card guys, ang ako nagamit sa usa lang kapangan sa iyang nangan kay ngano nalimot ko nga nakasuot na ko diri, then nakuha ko balik og usa mo ni siya nga duha na ka copy. So dang nako kay para nay magutang or magbayad. Ato ito yan na. Oh, see, kana lang guys. Utang nato diri. Then ang sunod kay kaning di kay mangutang guys. Di lang sa ni nato isorder. Kana lang permanente diri mangutang niya, permanente sad magbayad. Kani ang next kay kani kani guys kay magsuon man ni sila, then kanyag sa naman ni mangutang ang kaning usa, ako ana lang usa sila sa usa ka envelope kay sana duha sila sa usa ka envelope, kanyag sa naman ni mangutang usa. Diri sa akong tindahan guys kay gamay man sila mangutang, gamay man ni pero mga tigom ang gagmay guys, ako na siya, di ba? Kapundo. Mauna, kinahanglan dyan nato na isipin nato ang atong mga listahan. So, saan na lang nabilin? Okay. Kaning uban, ako apa na yung palitan. Sila palitan ko sila sa, ito, wow, siyang na po, 11, 12, 13 pa ka po. So, pananglan pa na po, 13 ka envelope, sobra pa sa 13 ka envelope, ang atong kalipon. So, sa pagkakaroon, ano lang sa, diba ka nice guys. So, mauna to siya guys, nanay nagbayad na ko, so dali ra kayo ang ako ang pagkuan na dayon pagpangita sa iyangan kay nana siya diri. So mao na siya guys, di ba? Nice kayo ang idea guys na tips and ideas o hinaot nga namoy nakatunan sa kaninga video guys no. So kung ganahan mo nga inyong i-apply sa inyong tindahan ing ani nga ideas, okay ra kayo, feel free lang kayo nga ma-apply ninyo kay dali ra man ni nga balato ra pud ni ang envelope. Ako ang palit ani guys kay tag 2 or 3 usa ka dani nga envelope. So dali ra kayo din sayon ra himuon. So kana ba guys, thank you for watching, bye bye guys, amping kanunay, God bless everyone. Ay kalimot sa pag-subscribe guys, thank you.